Hello mga bay, nako diri karon kila Asil, Lexi, naray ang tindahan oh. Oh. Naray ang tindahan. Hi kuya, kumusta? Oh, dara. Hala, gwapa iyang style sad. Very nice. Gwapa sa diyang style idea niya. Ano mga tissue? Ay kabaw. Okay. Nya mga dilata diri tanan. Ah. Hindi ba? Okay ra. Sunrox. Okay ra na. Di naman sa nakadiya. Nihinay. Hala, nice ad ni imong style. So, naara yung tindahan. Ni Ban Emperador. Tindahan. Oh, na-drinks gamay. Oh, pa siya nahuman. Okay. Ini style sa mga tindahan ha. Wala kagwapa sa iyong mga sudlanan. O candies. Tara. Ay, gwapa kag style kang Mami Azel. Ano yan tindahan? Nindot, nindot. Nindot, oy. Isa ka na yung mga sudlanan sa basura na ninyo. Spaghetti dyan. Napa mo idaghan? Wala, kanino gid. Urot na? Ilang kung nga tagalan Sige. gamit ako. Lagi. Sa mo na? Dire Nindot. Daan na din sa unang tindahan na? Oh, tumama nga bay. Di lagi na kumuklaro atong una. Sarado mo na mo. Mo di ay. Ay, Okay, muni kung balay. So, uli na me. Uli na ta. ate, salamat eh. Salamat ate ha. Salamat, bye-bye. Bye. Salamat eh. Okay, bye. Salamat bye. Ya, magkamot lang anak. Kuya Tuper, bye-bye. Uli na me. Hindi ka. Nara ang mansyon ni Azilexi. Oh, kaya magpa-cooler na kayo kay Azilexi kung mag-live siya para mapunaan pag third floor. Oh. Kung anong kapayat sa mayari, ganun papaya. Yes, mga bay, kung unsa ka 60 ang tag-iya, maubot ka 60 ang bunga sa kapayas. Hala ka 60 sa bunga, bi atong isom. Horot, wala ko niya bunga na. Horot naman. Hala, mura man ni santol. Uy, naboy, guyaban no rito stikas. Murag bayabas. Guyaban no. Oh. Bunga. Gagmatoy kayo as in. Oh. Hi! Luigi. Masa man? Next time na lang magtanong ba sa balay. Oh, sige na, bye-bye. Bye. Thank you. Ang nanat, pito ka udlot eh. Pito ka udlot, kana mo ka nagtagas, halos kadangaw, usa ka Okay. kadangaw, usa gid kadangaw ana ba? Pito ka buok, lagka ha. Yun na. Lain mo ka buok. Kaya cancer patient lang ko niya. Mag-over sa nanang. Yes. Siksi ka ayo, murag Barbie. Salamat. Mura bayo sa bitanaw nimo na bayo. Barbie! Murag Barbie. Okay, bye-bye. Uli namin. Bye. Ampling sa Thank you. Salamat. Muna akong balay in the future. Yes, why not? Okay. Kuan man ni Mami Azil sa kuha. Iyahang ipamana. Dili siya magpa-color. Dili. Oh. Si Mami Azil Lexi, dili siya magpa-color sa kong live. Kay balay ra daw yung ipa-color sa kuha. Bye-bye. Salamat eh. Bye. Amping. Amping kanunay, dili kay amping. Amping kanunay. Amping sa mukha. Sige. Bye. Bye. Thank you sa house tour. Nakaluoy ba niyo? Yan akong kuana. Pagkangon na lang na. Kapag kagagmay sa kapayas. So, Mo na pa ko. Una dili sila nag-rent kani. Ha? Kani sila ilang grintahan kani. Sa una? Oh, 17,000. Diha sila. Nag-rent sila des. Nag-rent sila kay ang giparintahan iyang balay. Okay. May gani kay duol ra siya ga-rent.
amo mo nang mahal kaayo kay butik. Guwapa kayo yung kalatsot si Pink. Mm. Okay, padulong namin pauli. Wala lay ko anong, wala lay parking area. Kay naaros kalsada Mm. mga kariton. Mo nang dagko kaayo ang kuan kay kung sa amo kay pwede ka magbutang og kuan Parkingan. car. Car park. Oops, I did it. Danawa tong santan dito ay pula kaayo mga bulak. Sa tusan. Tunahan. Kana tambis man na kana. Mo na nindot. Mm. Nindot ang sambes. Tambis. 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 Bumbil libon sa sige mahadlok tanong bumbil mo kuy agbitin. Adi man di mo puyo ang bitin. Kay tulog kuan kanang tunukon. Tuan santan ay pula kaayo layo pa gani. Wala. Klaro na. Nang gawas ang kapula. O kay timbulak man jud ron. Wala ka. Na, gwapa kaayo bulag dikit-dikit ra ba tanawa. Muna jug rosas kung sa layo ni mulang taon. Wala inang lipan. Kana gud untang ilang gumbabilag gupit unta. Na tanawa mami tanawa. Na alo nindot kaayo. Ara o. Wala kanindot naman. Muna jug mga rosas. Wala unta. Oh, nara o. Kuha na santan. Mm. Nindot kaayo. Di man to pula kanang dark orange red. Oh, Wala o kana wala o. Mm. Timbulak gid ro. timbulak yung santan. Wala kanindot. Nindot oy basta imong itriming. Itrim. Kani may nga ni kinahanglan jud ay atimanan og pintal no kay ug dili manggawas gid ang taya. So ka-cute sa ilang cutting oh. Mm. Murag yung payong. Dili na maayo sa. Maila na ingon ani. Pan kung sa balay dili maayo di gyud gusto akong tiyo ana gipalangkat. Nako yun Ano ana unsa man day na dili kay mayo. dili tanawa katanawa ang iyang dahon payuko. Ah, mao. May lang kuno na sa highway pan kung sa balay di gid maayo. Oo, sa bagay. Oo. Kaya ang iyang Dapat ang dahon pataas gyud. Oo, pataas gid dapat magtanom kag mga kuan pataas ang mga tubo. Mo di na mami na ako'y nakatunan. Kanang kuan kanang Okay, mga na. dito sa balay kanang mga cacti. Gusto. Cacti. Ala, grabe ang dagong bundak na. Bundak gid ni. As in bundak. Yeah, uli na mi. Magkuan ko, maghulog ko kay Tabi bukas. Maghulog ko kay Tabi. Ako tawagan. Ay, tawagan ni Mrs. na po. Di pa ka magpahulog. Di pa, kay wa pa may sweldo. Pa may sweldo. Nya naman sa sweldo. Amot ka kuta ba kami? Nasad mi kuta? Pilay kuta-kuta ninyo. Kuta 40, taga anong siya 10. Kinsa si Tami. Tami. Nyara ko magpakutang madako na dyan. Pagka nang ako lagi, charity na na. Tora. Ding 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 ding. Man to magkuhan. Naguhong raman to. Sunod po, dito na po to sa akong yuta. Madto ha? Ayaw ka mo larga. Po kay kunang ako ikuan na ng imong yuta. Tanawa, subaya pakiramdami kung unsay spirit. Katong kay ikuan kay Ate Julie. Nindot. Na feel ginako as in. Ang katong ako adi ini mo ma-feel kay libon man. Dili uy. Bisan pag libon. Basta ambot lang ako ha. Basta yuta. Ako sa palampasan daan, ayaw ka maadto. Ayaw ta maadto. Kaya ang akong kuan Okay, padulong na may pauli. alam mo, Muni ang view gikan ang sa akong ani. kuan no, driving no wara-wara. Lindo yan. Mama Mary, agi kami. Nagtawa lang ang paglakbay. Mama Mary. Ang akong gipangandoy, no? Kapalit ko giyuta, cute unta nga. Kanang naa pa lang sa city. Katong kay nanay kong nalang to city, matayos ka hektarya ato sa iro. Nya
Kuya na ko mga tao nga sila mag-alaga sa iro. Mag-atiman. Dako kay kag foundation ana. Kaya ang mga pagkaon sa iro. May sponsor dali ra kaayo na. Sige, atras. Unsa man ang ituslog man? Aw, unsa ni? Tuklod. Nga nang ituklod man na. Oh, brum-brum. Ay, basig ko anong battery Dili niya. makaandar ni og dili ituklod. Ako yawa. Tinukloday dili. Hala, pagdala manok-luray. Di man mo kuan. Ang ibig sabihin na ang carburetor patay. Di mo start dalo ang mais ba to? Hain, ako bantay. Kuan sa UT. Padulong pauli na may di na kay traffic. Ang padulong ila azil ang traffic kaayo.